Hello bro, Hello, Brother Jando. Brother Jando, good afternoon. maing hapon bro, pwede mangutana sa imong live bro. Pwede, Pwede. Kaning kuan ba? Kani bitawng 2,300 days. Di ba inyo maning doktrina? Padayo. Asang prueba sa Bible nga ang 2,300 days nagkahulog ang 2,300 years? Brother Jando, bisan sa Living Bible, ang Daniel 9, ang kanang 490, this diha, 490 years, diha na nila gibase po, Brother Jando, kay ang stand sa SDA, ang Daniel 8 o Daniel 9, na connection. Dayon, ang 2,300 days, lahi sa ang kang Miller ang original gurana, kang Miller na computation, gikan sa 457 BC ngadto sa 1844 na si Kristo mobalik motong ilang gitag na 1844 mobalik si Kristo. Mao to pero si Miller so para atong gidiscuss kaniha dili siya membro sa SDA kundi Baptist siya Sandicaper siya. Ang stand na sa SDA ron bro ang 2,300 days mao na ang start sa investigation sa investigative judgment sa pre-advent judgment. Mao po na stand ana mo na marabag sa atong gobyerno ba prior mo declare og verdict na ay pre-trial. Asa mo itong mabasa sa Bible bro nga ang 2,300 days is 2,300 years? O so na mo kita ko tubag. Ang stand sa SDA, ang teaching sa SDA, ang Daniel 8, na diha mabasa ang 2,300 days. Daniel 8:14. Ang Daniel 8 o Daniel 9 na connection sa teaching sa SDA. Onya, ang Daniel 9, 24 ngadto 27, nag-hisgo diha 490 days, kanang 70 weeks, 490 days. Onya, sa Living Bible sa Catholic version giangko na pahayag na ang 490 days equivalent of 490 years. Diha na gibase ang 2,300 days na pwede siya 2,300 years. Bro, wag mo ko nangutan about 70 weeks kay wala man ko'y supak ng 70 weeks is 1 day, 1 year man. Ako pangutan na is 2,300 days kay kasi kamuray ka-assume ba nga 1 day, 1 year po siya. Maulog siya fallacy of false analogy kung inyong isulting 1 day, 1 year siya tungod sa 70 weeks. Ako'y supak ng 70 weeks, 1 day, 1 year. Pero ari ko nangutan sa 2,300 days. Asa atong prueba sa Bible nga 2,300 days is equivalent to 300 years. Paminaw sa tubag, Brother Jado, paminaw ako kung tubag. Ang teaching sa SDA, ang Daniel 8 o Daniel 9 connected. Kung imo nang ganing gi-admitar ang 70 weeks na 490 days, 490 years sa Daniel 9, 24 to 27, mauna nga kung 1 day, 1 year ang 490 days, mao po na stand sa SDA nga ang 2,300 days, 2,300 years kay 1 day equivalent to 1 year. Stand sa SDA. Wala man tanang ingon na stand sa uban. Teaching na sa SDA. Okay na, nangutan ako may tungodan na kay to confirm lang kung kani inyong understanding is proven biblically o inyo rin ang understanding tuyo ana. So imo man yung idikit ang kuan, imo man yung idikit ang 70 weeks. So ang pangutan na ni bro, kung saan man nimo pagprueba sa ako nga ang 2,300 days nagsugod sa panahon nga gi-rebuild ang Jerusalem. Okay. Mao ni siya lagi nga ang stand sa SDA kung nakadit ang SDA, kabalo pag giunsa na niya pagplastar. Nga ang Daniel 8, wala na sabti ni Daniel ang pananawon, busag, ipasabot siya dito sa Daniel 9, asa magsugod ang 2,300
days nga magsugod sa pagpahuli balik sa Jerusalem. Kaya diha man na sa Daniel 9:24 to 27. Dito na, muna na diha Brother Jando, kung dili ka SDA, muna na ay diskusyon. Kaysa SDA, giarmitar, giila nga ang Daniel 8 o Daniel 9 na ay koneksyon. Ang uban nga mga religious group Protestant, mga Pentecostal, wala sila. Ang ilang pagtulunan, ang Daniel 8 lahi sa Daniel 9. Wala sila, dili sila connected. Bisan ang Roman Catholic. Pero sa Israel, mo na stand o dili o ingnon sa uban na dili na biblical, di i-prove na dili biblical na stand. Okay. Sa Israel, ilan mo nang gila mo nang biblical. Kay naman ko ning libro ha, inyohan mo siguro ning libro siguro, no? Inyohan ning libro, Timeless Truths, inyohan ning libro? Amo na nga libro, bro. Oh, sa dili mo ipakita mo sa kaniyang diagram ang good niya is inyong gidungan pagsugod ang 2,300 days sa sinugdanan po sa kuan sa 70 weeks. Pero kung ipangayoan ni ang biblical proof nga ang 2,300 days gisugod jud siya sa pagsugod sa 70 weeks nga atong pag-rebuild sa Jerusalem kay wa mo koy supak nga ang 70 weeks nagsugod jud sa kuan rebuild sa Jerusalem. Pero kaning 2,300 days unsaon ninyo ni pag-prove gamit ang Biblia nga nagsugod ni siya sa kuan rebuild sa Jerusalem ang 2,300 days. Okay. Ngano Brad Jando, atong hinunduman ang Daniel 8 nagsugod siya sa Medo Persia, dili siya nagsugod sa Babylon. Okay? Onya ang Daniel 8 nagsugod siya sa Medo Persia nga kasaysayan. Medo Persia daing Greek. Kay mao man na ang Medo Persia mao to nga ang Medo Persia dayong Greek mula sa Daniel 8. Okay? Dayon, ang Daniel 9 nagsugod po panahon sa Medo Persia kang Artaxerxes. Mao na nga, sa SDA lagi Brother Jando, usbon tikaw, ang SDA lagi nga stand, ang Daniel 8 o Daniel 9, connected lagi na siya. So, ano bro, namin gingon diri bro nga 2,300 days and nights. Kung sa'yo meaning nga 2,300 days and nights. Okay, ang gingon diha bro, literal man doon na diha nga gisulat ako sa literal nga babasa sa Biblia di and nights. Pero tungod na sa Daniel 9 nga ang 70 days diha, 70 years, 70 weeks diha, 490 days, 490 years, mao na nga gi-compute gikuan na po nga ang 2,300 days diha, 2,300 years. Mao na kadi man pwede one day walay night. 24 hours maguna sa literal, 24 hours one day. Mao nang day and nights. Mao na siya Brother Jando. Pero sa ako nakita kay Roman Catholic man ka, dili ko na dili yun na ninyo accepted na ang Daniel 8 o Daniel 9 connected yun na siya. Pero sa Islam stand, connected siya tungod kay ang Daniel 9, ang event sa Daniel 9:24 nga pagsugod balik sa pagtukod sa Jerusalem under kang Artaxerxes nga hari sa Persia, Median Persian o kang Cyrus. Mao man na niya ang Daniel 8 nagmao na ang kasaysayan sa nagsugod sa gingharian sa Medo Persia. Mao na nga sa isdoy nga pagtulunan ang mao nga event Daniel 9 o Daniel 8 ug Daniel 9 na ay connection. So, ang buot nimong ipasabot sa kuha diri nga inyo haran ng doktrina nga connected siya pero ang Biblia wala nagsulti. Di magkakabasa sa Biblia nga yung na-connected na siya. Mo pagsabot mo bitaw na nalingon ang Biblia nga mubasa kag musabot. Pagsabot. Pariyada ko na
base ra parehara ko na sa inyong kampo, parehara ko na sa pagtulungan sa Katoliko, tanan bago mabasa sa Biblia word for word. Okay, so sa ato Na, pa, bro, parehara Trinity, parehara Trinity, brother Jando. Ang Trinity word for word, di mabasa sa Biblia. Pero pag iyon nga, amahan, anak, ug espiritu, niya na sila yung mga persona, dahil usaray Diyos, dahil nalingon po, let us make man in our image, our is plural, us is plural, mao na nga nagisabot na kining usa ka Dios naglangkob sa tulo ka persona. Di ba na mabasa nimo nga one God in three person sa word for word sa Biblia? Di ba kabasa na? Pero kamatuoran gyud na. sabi ni mo bro, kaning Trinity bro, naman sa Amplified Bible, Revelation chapter 7 verse 10. Mabasa mo Para siya bro, para prisma bro, para prisma. Dili ko na siya. O kato ka original na di na nimo mabasa. So, tagay na lang ko bro, asa man nga paraphrase Bible na to mabasa, paraphrase Bible na kong ipangayo. Asa to sa paraphrase Bible mabasa nga 2,300 days is equivalent to 2,300 years. Dili lang ginani mo ba? Mao lang ginayado yun mo. Bisan pag dili na mabasa, dili lang ginamabasa word for word. Pero tungod sa connected chapter na ang 490 days, 490 years, ang 2,300 days to gisabot na sa SDA kaya naman sa connection na 2,300 years. Okay, sunod bro, kay para sa inyo mo dang i-insist nga 2,300 years yun ni siya. Ang question ako karon is, unsay pagsabot ninyo anang Hanukkah? Ano ka? Hanukkah. Kanang celebration sa mga Hudiyo nga Hanukkah. Unsay pagsabot ninyo ana? Yung Kippur, katsaka. Research na gud ng term Hanukkah ug usay meaning sa term Hanukkah. Hanukkah. H-A-N-N-U-K-A-H. Sakto ba to? Ang unos tingin sa Hanukkah? Wala ko ako pa so wala sa ako pa sa ana Bradjan do mura usaman siguro na sa mga fest of Jewish fest. Na Jewish feast na siya pero unsa man sa ilanang Hanukkah kay kung imo mo kung i-insist nga 2,300 days is 2,300 years, wala nila nabawi gid ang templo human kini gitamas-tamasan, dili ra naitabo sa 1844 mo na imong lutaw man god. Sakto sayo. Ang asa Bradjan do. Kung i-insist mo god nimo ha? Balik yung pangutanay, balik. Kung i-insist man gud nimo nga 2,300 days is 2,300 years, mulutaw nga wala na bawi ang templo human kini gitamas-tamasan didto ra nahitabo sa 1844 maging una nang mahitabo man gud. So sa ato pa ay wala na cleanse ang templo from 457 AD BC, from 457 BC up to 1844 AD, murag mana ba, murag wasa na cleanse gid ba? Ani siya. Ang imong ipasabot katong na revive ang temple. Unsa man na revive? Na-revive ang temple after nga tamas-tamasan mo na imong ipasabot siguro. Kay mo may giingos Daniel 8:13, di ba? Tamas-tamasan ng templo, unya mabawi nila ang templo. Ano siya Brad Jando? Pag ingon sa stand sa SD kay SD man gud stand may pangutana god. Hindi mo ako lang i-link ang panudlo sa SDA kung sibo ba sa reality sa panudlo sa SD. Pag ingon nga hangtod sa kaluhaan kalibo o katluan kagatos kaadlaw kagabi ang sanctuaryo pagahinluan. Wala may pasabot na kahinluan ang sanctuaryo kanusa. Okay, sa inyo mga panudlo, nahinluan na ang sanctuaryo sa 1844. Mo ninyo panudlo. Therefore, before 1844 wala na hinluan ng sanctuaryo, di ba? Okay, mao ni siya Brother Jando. Sa stand sa SDA,
ang 1844 investigative judgment, kanang investigative judgment, mauna siya ang shadow sa earthly sanctuary nga musulod ang pare sa holy place adto niya ipang wisik-wisik ang dugo sa mananap nga gihalad sa mga tao alang sa ilang mga sala. Onya pagka Yom Kippur, Day of Atonement, musulod ang katong high priest na si Aaron once a year dito sa most holy place kay iyang hinloon ang mga sala sa mga katawang Israel during the time mugawa siya nga wa na sala ang mga Israelanon. Mao na ang hanay sa earthly sanctuary. Ang stand sa SDA gikan sa 1844 computation sa 2,300 days nag-start ang investigative judgment to cleanse the sanctuary, heavenly sanctuary in behalf sa mga katawhan nga nahulog sa sala dito gasugod og cleansing. Muna stand sa SDA. Kay stand sa SDA man ang imong gipangutanagon. Mo Muna ginagin ako ang tumagon sa stand sa SDA. Mga nang tanong ko ni Magali. So sa inyo ha, ang cleansing sa kuan sa sanctuary na itabo ra sa 1844. Dili sayop nagsugod ang paghinlo. Nagsugod ang paghinlo hangtod karon nagpadayon pa na kay matapos na prior mobalik si Kristo. Mao tong atong gibasa kaniha pag abot sa hapit na mobalik si Kristo, mo-declare na ang dautan magpabayad dayong dautan, ang balaan magpadayong balaan, ang matarong magpabailing matarong. Onya mobalik siya aron paghatag og ante. Diha matapos ang cleansing sa pansasala sa mga katawhan kung mubalik na si Kristo, maghatag na siya verdict, maghatag na siya reward. So kalusa man jud gisugdan og cleanse ang templo. O ang kuan. 1844. According sa stand sa SDA. Ingon bitaw ko dito sa inyong stand 1844 gisugdan og kanang cleanse ang sanctuary, di ba? Muna yung tudlo. Di, ang ulag naman ko ng pagkasulti ang sanctuary yung ginluan, ang tinuod ginluan na ang sala sa mga katauhan. Uy. Then the sanctuary will be cleansed niya. Ani sanctuary katauhan day ni diay ninasin niyo ang libro. No. Then the sanctuary will be Ato cleansed. di man na niyo makuha Brother John Do kung dili ka mo agi sa earthly sanctuary. Ang earthly sanctuary, ang sala sa mga tao mabalhin nga tos dugo sa mananap. Okay? Na ihalad nila, hindi man sila kasulod dito sa sanctuaryo ang mga tao, ang pare na may musulod dito, kada adlaw, iwisik-wisik tong mga sala dito sa ang dugo dito sa kortina, ang sala dito sa mga tao nasulod sa sanctuaryo, sa earthly sanctuary. Once a year na paghinlo dito. Kaya ang sala nasulod naman dito sa sanctuary, mo to'y hinloan, pero ang tinuod yun yun nga essence, ang sala sa mga katawhan, mao'y di hinloan. Dili ang sanctuary ang ginloan, ang katawhan. Ang maapil ang sanctuaryo, kaya ang sala sa mga tao na transfer man dito sa sanctuaryo, sa earthly sanctuary, pinaagi sa iyang dugo. Ang ato karon pinaagi kang Kristo, ang atong sala, siya may nagbayad sa atong sala, pinaagi niya, iyang dala ang atong mga kasalanan, mao to ang iyang hinloan niya sugod sa 1844. Muna stand sa SDA. Asan ito mabasa bro nga magsugod ning 2,300 years sa panamastamas sa earthly sanctuary ug mahuman siya sa kuan sa heavenly sanctuary? Dili man na wala man ang gitudlo sa islining pangutang na lahi man na. Ang earthly sanctuary shadow ra to o unsay buluhaton diri naglungta nagpakita ra to nga maupo na buluhaton dito sa langit nga sanctuary. Kay na may sanctuary na may heavenly sanctuary god. Gitudlo ang Biblia mo na stand sa SDA. O unsay buluhaton dito unsay buhat diri sa earthly sanctuary aron ma-remove ang sala sa mga katawhan, mao ra gihapon ang
buluhaton Okay. dito sa sanctuary dito sa langit. Okay. So, mukuan ko ha, mo escape lang sa ako sa kana ko pangutan na diri wa po ko na human ani. Mo escape lang ko kay ni mo jud ka sa heavenly sanctuary no. Diya sa giingon nimo nga heavenly sanctuary. Naabay gihalad si Kristo diha o wala? Naay, Naabay gihalad si Kristo diha sa heavenly sanctuary. ang iyang kaugalingon, mo may halad na ito, wala sa gahanan ng mananot. Ang iyang kaugalingon, siya may karniro. Asa na to mabasa Siya bro? halad na ito. Bro, dili ba na iyang dugo ang gihalad diha bro? Ang iyang dugo, may giulat na ito, pero ang iyang kaugalingon, mo'y halad. Nakino Okay. man na si Brohanon, ang akong kaugalingong lawas, mo'y halad. Asa gina sa Hebreo mabasa gali bro nga ning sulod siya sa langit ng sanktuaryo bro, Hebreo 9 sa to? Hebrohanon Jess, nakingon diya sa uno nga ang halad sa mga mananap, ang halad sa mga mananap nagapahinondon lang sa sala tuig-tuig, wala ka pusara. Atong ningon ba? Hindi mo pasahod sa 5 nga. Patuningon ba nga ang iyang gihalad diri ang iyang kagalingon dugo, asa to mabasa to gali? Hebrohanon Jess 22 o 22. 22 man siguro na. Yes 21. 20 na Hebrohanon Jess 22 o 21, 22 man siguro na. Brother ganto. Ikatong dugo yung gihalad niya. Ito, what's wrong with learning to say for that? Ito! Katong yung dugo may gihalad ba? Wala siya laing gidalang halad gawas yung kagalingon dugo. Asa gitong basa gali bro? Ikaw ba kayo nakamasana? Kailangan na yun lang ha. Basa, tanawa. So, Kaya ang Hebrohanon G5 Brother Jando, nag-ingon tungod ni Ana sa pagsulod niya sa kalibutan, miingon siya, ang halad o gasa wala mo pagdawata, kundi gianda mo ako. ano to sa Hebreo 9:12 bro? Hebreo 9:12. Sa Hebreo 9:12, ang giingon din mo ni giingon mo, misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Makausa lang og alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding og sa mga nating baka ron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Sakto tayo. Ang sa problema ana, ang sa problema ni Maria. Lagi. So kaning gimon diri nga Hebreo 9:12 mo ba niyang heavenly sanctuary? Muna siya. Mao ni siya, Ang gihalad niya iyang kaugalingong dugo, di ba? Actually, sakto na siya, Brother Jando, pero sa Hebrohanon 5 gihapon, ang lawas ni Kristo, mao halad yun. Gihimo kong halad. So, kaning gimon diri nga langit ng sanktuaryo man eh. Dito sa Sa may problema, ana. Wala may problema siguro, ana. Wala may problema siguro, ana. Okay, ning transfer mo ko sa langit ng sanktuaryo nga nagpaklaro raman ta ko sa 2,300 days pero liko mo langit ng sanktuaryo. So sundan sa ningwit ako skip sa ako ana kay mo balin sa ko diri kay mo may ginabalik-balik. Pero sa Hebreo 9:12, ang iyang gihalad sa langit ng sanktuaryo, sa heavenly sanctuary, iyang kagalingon dugo. Karon, kung iyang kagalingon dugo iyang gihalad, kapila man di siya naghalad siya kagalingon dugo, kausa kadua. Actually, mo Brother Jando, mo na siya, mo lagi na kay sa SDE manggod nga imay tandog na teaching, mo niya sa SDE na teaching. Ang cleansing of the sanctuary nag-start 1844. Onya, ang question man ko na ang question man ko na sa uban, ngano manghinloan ang heavenly sanctuary na kuana siya Brother Jando, that is figure of speech ba? Figure, that is a figure na
walay personal nga tao dito, pero through sa sala sa tao pasama sa earthly sanctuary nga na-transfer dito sa dugo o ang dugo gipasulod dito sa sanctuaryo, means nga ang sala sa tao na nasulod sa sanctuaryo. Dili ko aktual ang tao gisulod. Mao po na nga si Kristo nahimo mang halad tungod sa atong mga sala, while nagpadayon pa ang gitawag og probationary period, wala pa'y verdict, wala pa'y judgment, wala pa'y reward ang Ginoo na kinsa na gusto iyang condemn, kinsa na ito iyang giluwas, mao na nga nagpadayon pa ang gitawag og buhat sa pagtubos. Muna stand sa SDA nga sugod sa 1844 nagpadayon ang cleansing of the sanctuary. At the same time, gitawag na siya investigative judgment. Bro, mura ko juga ka ego ba? Ayun mo ko diri balik ko na ko basa ha. Kausal lang gyud naghalad si Kristo sa labing balaang dapit ug wala nagayod niya kini usba pa. Dili dugo sa mga kanding o sa mga lating karne, lating baka ang iyang gihalad, kundili ang iyang dugo mismo. Karo ang gisgutan mo ko diri bro, ang heavenly sanctuary mismo. Kunya, wala may kandid ya. Wala may kandid ni Brother Jando. Ang imong gibasa, kausaran ni halad si Kristo. Wala man katudlo po ng SD, kadaghan siya naghalad, kadaghan siya namatay. Kadaghan siya na, ang start sa SD, from 1844, nagsugod ang cleansing. Wala man siya yung kadaghan gihalad. Bro, amo ko nangutan na about kalag nga gihalad. Ang gamba is kausara siya mihalad siyang dugo, kausara wala na niya Isa kay pa, pa. wala na yung problema ni Hamlet dyan to. Wala yung problema ang halad o kausa. Pero Wala ang ka mo process pa, nasipyat. Bro, wala ka mo nasipyat sa inyong pagsabot sa heavenly sanctuary, bro. Brother Jando, nindot na naman. Aron ma-prove nga nasipyat, di dapat itudlo nimo bakit discussion ka kabahin ana ipaila nimo i-prove nimo nga nasipyat na di amay tunan. So, basa na kong balik ha. Ang ingon mo ko diri ha. Kausa lang gayod naghalad si Kristo sa labing balaang dapit ug wala gayud niya kini usba pa. So kausa ra siya naghalad. Nya ang iyang gihalad dili dugo sa mga kanding o sa mga nating baka, ang iyang gihalad kundili ang iyang dugo mismo. Sa ato pa, naigihalad si Kristo iyang kaugalingong dugo. Nya kanang paghalad siyang dugo, kausaran niya nagibuhat. Ako nibaluan, naghalad siya siyang dugo dito sa Kalbaryo sa cross. Pero dito, nailangit nung sanctuary gisgutan dire. Okay. Pero naghalad siya og dugo. Naghalad siya og dugo. Gwapo na siya Nagugutan na na. po mo ha. Ikapila din siya naghalad siyang dugo. Okay. Gwapo na ang imong pangutana, Brother Jando. Si Kristo namatay sa cross, first century. Okay. After ni Ana, nisaka siya sa langit after 40 days. Di ba? Ingon nga hulan sa stand sa SDA, pag abot ni Kristo sa langit, nasiya sa holy place. Kanya na po itang na Ana, mapapatunan ko na sa pinadayan. Uno, dayon, karon ang stand sa SDA, pagka 1844, misulot si Kristo sa most holy place aron pagtuman sa iya nga buluhaton nga magsugod siya sa cleansing of the sanctuary at the same time investigative judgment. Sa ako nakita, wala man gatudlo ko ng SDA o kadaghan si Kristong namatay. Kadaghan sa Katoliko man nga kada misa si Kristo namatay. Kada adlaw misa kay si Kristo man patay man diha sa misa. Mao na ang stand sa SDA, kausara si Kristo namatay, pero ang proseso, pag-abot niya sa langit, dito siya sa holy place, sa ubang ng religious denomination, di patibol ba na? Kaya na ba na yung apartment sa langit? Why problema na? Parang ako, dili ko na problema. Ang importante niya, kay
kung stand sa SDA, mamayot pangutana, mo pa na ako i-plastan. Pagka 1844, nagsugod si Kristo o claim sa sanctuary, aron sa pagtuman, aron sa pagtuman sa earthly sanctuary nga kahimtang nga naigitawag og Yom Kippur, Day of Atonement. Dito nagsugod sa 1844 until now. Muna stand sa SDA. O masayong na galing Brother John Do, mato pa ni mo, wa ba ka na sa Pierre, di, para na ako, Brother John Do, di limang ko ingon nga plus-minded. I-prove sa nga nasipyat na, dayon, ato na nga ato na ni-sit in, mag-discuss na na. Bukuan ko. Mubalik ko sa kupunta na ganina kay nalayo naman ta. Kadong gitag na sa Daniel 8:13 tamas-tamasan. Panamas-tamasan ang templo. Ipahunong ang daily sacrifice. Akong balikan diri ha, kay di mo jud nang ugat akong pangutana man gyud sa inyo ha. 8:13 matod pa diri unsa kadugay mulungtad kini mga panghitabos pananawon may tungod sa pagpaundang sa adlaw-adlaw nga paghalad. Kanus ama nagsugod og undang ning adlaw-adlaw nga paghalad. Unsa ni gisugod og paundang? Okay, bago na okay, kanina, Brother John Duman siya. Ang stanza is sa Daniel 8:14, dili siya ingon na literal na application. Kanang panamastamas diha nga sabot nga gihugaw-hugawan niya. Ang stanza is ana, mauto nga paglapas sa kasubuan sa papasi nga gi-accept change ang Sabat from Saturday to Sunday. Amo daw papasibro nga Daniel 8 man eh. Ay kaysa, ang imong, Brother Jando, ang imong itandong is the doctrine. Di ba, ang 2,300 days manggod sa inyo nagsugod sa Excuse me, Brother Jando. Excuse me, Brother Jando. Ang imong gibasa, Daniel 8:13 ngadto 14, nangayo ka og unsay pasabot o unsay pagsabot ana. Tungod kay imong tandog ang Isnay doctrine, dito ate ka unsay stanza SDA ana. Kasi onya imong giabot sa papase. Sa inyong diagram, nagsugod siya 457 BC. Ginabot papase na natin papase panahon sa 457 BC. Paminaw sa ba? Wala ba? Pasa imo ba? Mao na naka-approve mo na ako nakita po. Okay ba? Mo na ako nakita sa pod gamay nga dili magka sinabot kung iyon ang sistema. Ang imong gitandog is the doctrine. Busa ang akong isulti nimo is the doctrine, is the stand about diana. Ang 457 BC, diha nagsugod ang event sa Daniel 8:13-14, Daniel 8:13, kabahin sa 2,300 ka mga adlaw kung tuig. Muna stand sa SDA. Pero moadto na ka sa gitawag o pagpanamastamas, ang stand sa SDA na paghugaw-hugaw, ang stand sa SDA na mauna ang lapas sa kasubuan sa Dios nga gihugaw-hugaw mo na paghugaw-hugaw buhat sa kalapasan mo na stand sa SDA na wala buka kaigo na po ni bro ingon di basahon ako ingon diri unsa kadugay mulungtad kining mga panghitabos pananawon may tungod sa pagpaundang sa adlaw-adlaw nga paghalad sa paglapas o panamastama sa templo o ang pagtunog-tunog sa langit noon nga mga binuhat. Mitubag kaniya mo sa kaanghel, mulungtad kini sulod sa 2,300 kagabi o adlaw o pagkahuman, hinluan ang templo. Sa ato pa, ang kaning pagpanamastama o kaning pagpaundang sa adlaw-adlaw nga paghalad, magsugod kini sa pagsugod sa 2,300 days. Unya, ang imong gitubag papase. Nga sa inyo ang diagram, 457 BC.
Kung saan mo pag-reconcile na, be? I-reconcile daw ko na, be? Mananay ka kasi. Paminaw sa ako mag-reconcile. Paminaw na. Okay, ako kan di paminawan. Muna mo naligyan. Siguro, nakasure ko nga during the time sa SD, kawak na ko natudloy ani. Okay. Bro, natudloan ka, bro. Ako nga isa Bro, bro, ayaw pag-assume, bro, kay natudloan ko, ani, mo yun na nakita na ko ang sayop bito, kay natudloan ko, ani. Muna akong ipangutan na sige. Natudloan ka, okay. Oo. Kung natudloan pa ka, mao ni siya. Ang stand size ni ang 457 BC, diha nag-start ang 2,300 years. Okay. For me, unbiblical na, bro, kay walay giingon di sa Bible. Bahala ka, basta ang hita sa stand size ni. Mo ginamit Ano sa imong konklusyon? Okay. kay namutan ko ni Paminaw, muna problema, brother Jando. Langutan na ra ko nimo. Paminaw ka ni kay istorya ka di paminawan titaw. Diego. Okay. Karon ang sunod diha sa 457 BC sa 2,300 years sa stand size din nasunod diha ang pagbalik sa Israel sa Jerusalem pagtukod sa templo. Okay. Nasunod diha ang gitawag og paghugaw-hugaw. Paghugaw-hugaw sa gitawag og balaang sanktuaryo. Mao to nga ang stand size niya na mao apil ang 538 AD to 1798 during the time of Dark Ages sa pagrin sa papase. Muna stand size niya na. Dayon, mao na ang paghugaw-hugaw ang halad nga adlaw-adlaw diha kadang stand size niya na Brother Jando nga mawala na ang halad adlaw-adlaw kay pulihan na ni Kristo na siya may halad. Mao na siya nga hangtod kinos hangtod sa 2,300 ka adlaw. Mao na nga kay ang 2,300 ka adlaw nagsugod man siya na apil man siya na sa 1844 mao tong pagka 1844 pagkatapos diha nagsugod ayon ang gitawag sanctuary investigative judgment, the cleansing of the sanctuary. Mao na ang stand size ni diha. Tungod ana nga pagahinluan man hangtod man kanus ani may tabo ang sanctuary pagahinluan hangtod sa 2,300 ka mga adlaw. Man ang diha kasugod ang investigative judgment sa 1844 sa paghinlo sa sanctuary. Mo na stand sa SDA. Ang ako pangutana, bro, is asa mga sanctuary ang nahugawan di ay? Ang earthly sanctuary ba o ang heavenly sanctuary? Okay, gingon na ikaw, ang earthly sanctuary, siyempre, mahugawan man dito kay naamay ang tao, ordinary man musulod dito, karang pare, ordinaryo man gihapon kong pare, kada adlaw. Dayon, ang dugo sa mananap, nga gihalad sa mga tao, nga matransfer ang ilang sala nga tos dugos mananap, dahil man sa sulod, dito sa holy place, mabalhin ang makasunod ang sala dito sa sanctuary, mahugawan dito kay hugaw man ang yuta. Pero sa heavenly sanctuary, tungod kay si Kristo mo may nagdala sa atong kasalanan, nahimo man siyang ang tungod nato, hangto dili pa, mauli nga to siyawa ang kasalanan sa tanang tao, aron ang yawa mo na mo, dawa sa natawhan nga iyang nadala, natintal, na hulog ang tao sa sala, kay katungtarang tao na hulog sa sala, ang sala sa tao, mabalhin man dito siya, hangtod dili pa na, totally mabalhin sa yawa, hangtod magagapadayon pa ang buhat sa paghilo sa langit ng sanctuaryo mula sa teaching sa SDA, Brother Jando. Kuhan ba? Ako na ba, asa mga sanctuary ang nahugawan, ang earthly o ang heavenly? Ang sanctuary, earthly o heavenly, figuratively, mahugawan yun siya pero sa application nga ang dugo, ang sala sa mga tao na transfer dito ni Kristo kay siya ay nahimong sad-an man alang nato o niya, wa pa man ang panahon nga ang sala sa tanang mga taong mga luwas na transfer dito kang Kristo nga sala dayong wa pa man na uli nato siya therefore
sa format sa Earthly Sanctuary, mao na gipadayon sa paghinlo, mo na gitawag nga sa Earthly Sanctuary Day of Atonement. Nahugawan gihapon sa hulad ang sanctuary sa langit, sa stand sa SDA. Mo na gani. So sa inyo nga ang nahugawan ang heavenly ug ang earthly. Ang duha mo Yes. nahugawan. Karon Yes. ang nahilo nga sanctuary ang earthly o ang heavenly ra? Ang earthly mahinloan once a year. Ang heavenly nahinloan po start sa 1844. Sila duha. Ang earthly o heavenly mo start sa SDA. Sunod nga pangutana bro, asa mo ito mabasa bro nga ang heavenly sanctuary hinluan? Okay, mo magana nga brother dyan do, kung dili lagi mo stand ang heavenly sanctuary, kung dili nimo kuhaon ang event sa earthly sanctuary, kung nahugawan ang earthly sanctuary sa ang holy place o ang most holy place, nahugawan gani, mahugawan na gihapon figuratively ang heavenly sanctuary. Kaya dili man na pwede na mahimong landong lamang ang yutanong sanctuary sa langit ng sanctuary kung unsay buhat sa unsay tabo sa sanctuary yung sanctuary sa langit o sa may pulos kana. Mo ginagali, so ako nakita imo mga explanation, inyo rang gi-assume inyong doktrina. Inyong doktrina man imong tubag sa kuha. Base mong tubag in fairness naman kay freedom na mayroon kang assuming lang na i-prove lang na nimo nga assuming po na nga wala Sige, sa sanctuary sige, sa langit sige, kaya sige, prove ba mo, sanctuary sa langit in what reason Sige. na naghimog sanctuary sa langit na dili Sige. man ay ang pag-perform mao naghapon diri ang nahulagway sa sanctuary ng Siyota. Sige, isulay na kong pro bro halin. Sulay ako ba akong pro bro ha? Ang kong pro aning ang kanang 2,300 days is equivalent to 2,300 years. Inyo ra gyud ang gi-assume kay wala mo gyud mabasa man gyud diha nga ang 2,300 days nagkahulog ang 2,300 years. Oh, guba ako na siya bro. Kanang ko lang imong bro kanang linya ha. Nga walay mabasa. Ate lang. Eh, si Eugene. Ay lang sige bro, na ako bro ha. Diyan lang bro. Mo si Eugene din sa tuyo ni Eugene. Bro, kadyan lang bro kay kon bro nagdayalo ko pamindo ni Bentilio bro. Diyan lang. Tawag na ko nimo. Okay. Kuan ba? Akong nakita, inyo rang gi-assume. Kay nakita ninyo nga 490 days o 70 weeks is equivalent to 1 year. So inyo na pong gi-assume nga ang 2,300 days should also be 2,300 years. Kana siya nga argumento, fallacy of false analogy mong gud na siya. Pero kung imong bungkago na kung giingon, bungkaga ko na bro, i-prove ko na sa kuwagyo na bro nga nasayop ko di adapita. Sa akong bunggadon sa imo, sa imong ngano man na ako'y mubungkag. Okay, ingon na ko ka nga, i-prove na ko nga na something wrong. So, ako sa binagsawa ba na... Ano ba niya? Ikaw may discontento sa maong doktrina, di imong i-prove na, nga pareho na ako na suka ko sa doktrina sa purgatorio, di ako i-prove na sa'yo. So, Suka ko sa doktrina na si Maria walay sala, di ako i-prove na sa'yo. mo binagsawa na ko gani pagkuanggali. So, ina lang ko, mabungkag ba nini mo? Ingon ako, nga kanang gingon ninyo nga 2,300 days is equivalent to 2,300 years, inyo ra nang gi-assume. Tungod kay Natural na mabungkag, ipagutang mo, di ba, wala kayo present na presentasyon, kung saan may akong buka akong istorya, o mananimo, bisan pa kung saan na akong supak, mo insist man ka na, pagamaog, paghatag og mga teksto, paghatag og mga presentasyon, nga dili ko na sakto, at least, di nato na ma-discuss. Sa kasi mo na bro, pwede kayo na masikaw na, adi ko tumutawag purgatorio, gawa ko yung present. Bro, binagsaon sa nako bro ha. Then ang akong pingon ako pili na bungkag sulay.
akong ingon ako, inyo rang gi-assume nga 2,300 days is equivalent to 2,300 years kay imuhang tubag, imong gilink ang 70 weeks. Oh, ang imong buhaton di sa disante ka kon willing yo kon mo yun yo ka na assuming ra na i-prove na nimo through presentation. Mo ginagi nagpresenta Ang gani present ka, Oh, tagaan sample. Kaya ang stand sa SD, may connection man ang Daniel 8 o Daniel 9. Imong nang gi-explain with biblical facts na ang Daniel 8 dili gud siya connected sa Daniel 9. Okay? So no. Ang na. 470 kanang 490 years dili siya pwede ang 490 days nga po nahimo 490 years dili siya pwede ma-apply sa 200 o 2,300 days. Kada kayo na ano na to na makita? Balik ko na ko bro. Sige bro, balik ko na ko bro. Kaya pwede man 490 years ang Daniel 8 o Daniel 9 na may connection mao na ang 2,300 days mahimo siya i-apply po nimo ang application sa Daniel 9 na 1 day equivalent 1 year. Mura na stand size day, very simple. Mo na bro, mo ginang inyong stand akong gibangga. Kay sa inyong stand ang 2,300 days is equivalent to 2,300 years. Ipangitakan akong ebidensya nga mabasa to sa Biblia nga ang 2,300 days is equivalent to 2,300 years. Ang nahitabo imong gihatag og explanation ang 70 weeks nga 1 day 1 year. Then imong gilink. Therefore makita nako didto nga imo rang gi-assume tungod kay mo ni gihimo sa Daniel 9, dapat moupod ni sa Daniel 8:13. Ano ba dapat moupod ni? Ang tawag mo na fallacy of false analogy. Ang tawag ana. Brother Jando, Brother Jando. Bro, nagbungkag pa ko. Gupala kung akong explanation ako kung mabungkag pa mo. Dili gihapon ta magkamit Brother Jando kay manong ang ako ang stand base sa SDA ang Daniel 8 o Daniel 9 connected. Na negative Kung na bro. sa computation sa Daniel 9 applicable sa Daniel 8. Bro, Okay. ganigar man gugo bro. Kaya hindi mo pwede nga muuyon ko. Ang imong ligar, puro lang lagi, ang imong ligar, puro lang lagi, opinion mo. Ang imong raton, paghimo og proof, nga biblical facts nga ang Daniel 8 o Daniel 9 walay connection. Mo gay na bro, explain pa ko bro. Sige na kang explain nga, assuming na, maon na, gitagaan na galit ka og panahon, wag yung ka nakahatag og biblical proof, historical background, nga ang Daniel 8 o Daniel 9 walay connection. Bro, kadyo lang bro. Patiwasa po ko no sa uni siya. Mawag, dili, nakuha na ko ang imong powen, Brother Jando, nakuha na ko ang imong powen. Ang akong punto diha, Brother Jando, mao ni, unsaon na to pagkamit sa tuma, unsaon na to pagkasabot na sa din powen pa wala pa nagkadimao, wala pa di na magkasundo sa Tagalog pa. Bro, Ang isang sa SDA, ang Daniel chapter 8 o Daniel chapter 9 connected. Oo. Okay. As Connected. long na imo na siyang i-repute, Hindi siya connected. pag-establish og Mo na ga-establish ko. Bro, wait na ga-establish ko bro. Bro, wait na ga-establish ko bro. Pagay ko og mga biblical facts nga ang Daniel 8 o Daniel 9 dili sila connected. In what reason? Dili siya connected. Ngano man. Tungod kay wala may giingon bro nga 2,300 days magsugod sa rebuilding sa Jerusalem. Mao may problema nimo, that is Brother Jando, that is on your opinion. Ay, Ang bro. akong pangutana, tagay biblical facts. Bro. Tagay ba versikulo? Bro, Tagay bro, ba versikulo ba?
Bro, mo paano mo ko bro? Sine ka nang nagnigar mo ko sa mong stand. Mo nang Ano brother dyan do, ang pagnigar very easy. Paminawa, Pero ang paminawa. point niya, ganigar ka sa ako nga gi-explain nga wag yung kadahatag og premise. Wag Bro. kadahatag og bro, paminawa ebidensya. naman ko. Ang Bro, akong point brother dyan do, ang akong point brother dyan do, Tila kita magkasabot. bro, paminawa lang sa ako, Ano dito bro. magkasabot? Ano, Ang bro? akong stand, ang akong stand is ang Daniel 8 o Daniel 9 connected mo na stand sa SDA. As long na dili na nimo ma-repute, dili ko ta makasinabot. Ano bro paminawa kong negasyon before ka mangutana. Ayaw sa supla. Dili wala ko na ang akong nagkadulo di ba minawa na ikaw pero puro na nimo opinion, wa ka nakahatag og ebidensya sa biblical asay hinungdan ngano nga dili man nimo o dili connected ang Daniel 8 o Daniel 9. Asama na asama ta mo base nga sa imong stand nga ang Daniel 9 Daniel 8 o Daniel 9 dili connected. Daily connected bro, kaya unang-una, wala po kayo nabasang na connected siya. Oh, unang-una ha. Unang-una ha. Unang-una. Ay nako brother Jando. Bro, bro, nagnigar man ko di ba? Oh, paminawa kong negasyon. Gusto man kung ikaw ba yung bro, ikaw ba yung may nagsulti ba yung kung against ko dapat mo pag-usos ako ang idea. Ikaw ba request na ako, nya karon mo sulti na ko mo kung baraw-barawon. So, Ano ni sa brother Jando? Dinagsawon lang na ako, bro, para dili kay taas. Ang punto brother Jando, mauni. Ang stand man ko sa SD brother Jando, ang Daniel 8 2,300 days nganong na 2,300 years na tungod sa Daniel 9 na Okay. ang Daniel 9 ang 490 days dia 490 years tungod kay connected na sila mao na hinungdan nga ang SDA nagtudlo nga ang 2,300 days 2,300 years simple raman na kung imo na i-repute nga ang 2,300 2,300 days dili gyud na pwede connected sa 2,000 sa Daniel 9 chapter. Okay. Para sa brother Janto, mas maayos siguro ato ni pag radio station man gani dakota na ang iba. Magkasabaan ta nga magkuha sa management. So din ako makapagawa sa akong idea. Ano na Janto mo? Magsita ni ini nga dili radio station kay makuha nila mga programa nila. Pwede mo kumuhulong bro ka ng oras na nimo. Oras na magurgani na to. Asa may oras na rin. So, kung saan yung live, kung saan yung live. Kay kuan man ko ni. Dili man gyud may unta kuan lang ni dili ni radio station naman. So, ano sa man ka mo sunod og live bro nga makapadayag na ko sa kong negasyon. Ano na lang pwede na nato i-discuss. O gusto ka ato nang di ba tiyon ni face to face. Lami og kanang dili sa imo ang live kay daga makadungog. Radio station ba yan na sa to pa kutob sa makadungog sa imuhang sa inyong sibya, makadungog po sa kong argumento. Alam mi rana. Pwede gyapon na siya brother John do. Pwede ra na ato tanaw natin ialis nato ang oras. Ialis nato ang oras na ato ipagpud sa management. Usama kang adlaw mag-start mong program ug usang orasan mong sugod. Mukan na ko nimo mo info lang ko nimo kay ato nang i-discuss pa. Sugod yo dili kay mugo na atong topic. Araw na matagan ko na to pagtagad. Sa ato pa dili di ka sigurado when ka maka-live sunod. Kuan man ko brother John do depende ko sa panahon kay layo ning akong sa akong gipuy-an ba. Mudagan pa kog mga duha ka lungsod. Lagi so unsa mga adlaw ay mo sunod nga live? Ug usang oras mo sugod? Muchapro lagi ko nimo. Mo inform lang ko nimo. Dili ka sure? Sure na mo lang ko pero sa schedule depende na sa sitwasyon.
Sa tupa, kuha man karon bro. Karon is Lunes man nun, alas 6. Sa tupa, Lunes mo programa. Depende. Di Lunes nga wala ka live. Wala kay live sa radio station. Wala ko yung kwando ko sa schedule kay depende man sa ako nga bakante dayon depende po sa kwan. Ato pod nga hinunduman ato nga kwan be ako depende ba ako brother Jando wala ba ako actually wala ba ako ga kwan og church. Wala ako kada independent minister ni. O wakit pang gasolina alam makaari ko. Okay na. So, imong sunod nga live sa radio program next Monday. Dili po tanan. Isang din. Sige. Sige. Dili tanan. Depende lang sa ako Chatin na lang ko, bro. Bro, chatin na lang ko, bro. When imong next nga live sa radio program. Ano ko ang may i-discuss na topic? Wala tayong topic i-discuss ka ng sanctuary. Kaning 2,300 days, muna akong topic na ko, 2,300 days. Kay Augusto pa na ito ng debatihon pa Christopes, pwede yapon. Kita yapon na sa live, mas maayo dito, may nai-affirmative, may negative. Pabiyahion na po ko nimo nga pwede mo ta sa cellphone ra. Ako gani na ba? Dili ba? Ang ako mas maayo man gusto kay both side patas ta ba na cross examination na Pwede mo ka mangutanan ako ni mo na ko istorya. Pwede mo na brother Jando, Terence nga mukwatag ka tastas nga oras nga isime na to discussion amarang Sige, magagad lang ko bro, when ka mo chat na ko bro ha. Sige. Kana mo topik ka. Sige, magagad lang ko when ka mo chat na ko nga mag-live ka karong ko nga ring-aring orasa aron makapag-ready pug ko. Okay, no problem. Sige. Inform lang ko every now and then i-remind ko ba, i-remind. Sige, wala problema. Di ako i-remind mo kay ko may programa. Adelo ba, i-remind ko nga bisag wala pa ko naka-program, i-remind ko nga atong kasabutan na discussion kabayan ana. Aron po nato kanan. Amo kabalo ren ka mag-live sul kay ko minimo nga agad ra ka sa schedule so Wala ko malingon nga magri. Pamino sa ba. I-remind ba ko every now and then ba na ang atong gikasabutan nga mag-discussion kabayan ana nga topic. Mo remind ko bro next Sunday para sa Monday maka-start sa Monday. Bisa pa dili next Sunday. Okay, aron sigurado sa Monday. Sige bro, ora to bro. Sige, God bless.